kabombo ato nagdawaton ang Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Okay kaayo among weather pero ingon ang pag-asa nga posible gyapon ang mga pagbundak sa ulan gumikan sa easterlies. Ug karon sa among mga dagko mga balita gikan diri sa among lokalidad kay 12 ka mga individual ang nadakpan sa kapulisan human kini sila na involved sa illegal mining. Na-involved sa illegal mining Bombo Radio Mindanao. Diyan dapita sa may area sa barangay Tuod, Manticaw, Misamis Oriental. Diyan nakadawat og tip ang kapulisan or confidential informant. Mao'y nagpindot sa atong kapulisan mahitungod sa ongoing hauling activity. Gigipang sako sa mga suspect ang mga minerales dool sa sementeryo sa barangay Limunda, Manticaw, Misamis Oriental. Naaresto ang mga suspect nga nailang sila si alias Boss Elni o uban pang mga naika Juma taga Initaw, Mang Emil, Louie Boy taga Naawan. Daghan kay ni Bombo Radio 12 ka buok Bombo Radio Mindanao. So na-intercept usab sa atong mga kapulisan ang sinako nga mga minerals. No, nga gisulo apil na usab ang Toyota Hilux og duha ka Nissan Navara. Nga mao'y nagsaking, naghakot sa nasa gisakyan sa mga suspitsado. Now kanin 12 ka mga involved sa mining magatubang kinig violation sa Republic Act number 7942 or Philippine Mining Act of 1995 og ang nakumpiskar nga mga sinako nga mga minerals ang naanas kustodiya sa karon giturn over na usab sa Mines and Geosciences Bureau Bombo Radio Mindanao. Samtang sa laing bahin Bombo Radio Mindanao ang among kapulisan usab darin dapita sa Region 10 ang nakakumpiskar og mga sigarilyo, mga smuggled nga mga sigarilyo ang nakumpiskar usab sa amo ang Police Regional Office 10 diran dapita sa may Lanao del Norte og sa may Bukidnon nga mo kantidad sa 17 million na pesos. Bombo Radio Mindanao diin ang mga kapulisan sa 105th Mobile Company Regional Mobile Force Battalion in coordination sa Pantar Municipal Police Station ilang nababagan kining usa ka Isuzu Canter truck pinaagi sa reliable informant intelligence report diin ila kining pagbabag nila nini mga smuggled nga mga sigarilyo ang ilang nakita. So mao kining mag-atubang og kaso kining nadakpan nga driver ang suspect. So pagpayuhot sa illegal nga sigarilyo, filean kini og pagsupak sa Republic Act 10643 or Government Health Warning Law, Republic Act 8293 or Intellectual Property Code diri sa atong korte. Okay. Wala itong mga balita karon gikan diri sa among lokalidad o karon ilabyog ta sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Lawrence Hiralde una lakat sa mga panahon diri karon. Hapsay kaayo nga among kawanangan walay mga timailan nga adunay umalabot na usab nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa kadang hugna sa mga balita nga among nahipos sa among dakbayan, gumikan update kita sa nahimong pagputol sa ulo sa usa ka anak ngadto sa iyang amahan sa Tagum City, Davao del Norte. Kay nasayran nga human niyang giputol ang ulo sa iyang papa, ang dalunggan, ang ilong, ang mata, iyahasad nga gihiwa-hiwa nga daw murag adobo kat ba, gibutang nga tus kawali sa karahay og aksyon unta niyang lutuon nga daw murag bulalo, gisabwan na ni niya. Apa naabtan sa kapulisan. Now, dipinsa sa suspitsado, aduna daw kunoy mihunghung sa iya ha. Sa dihang nagpahulay siya sa duyanan sa ilang panimalay, nga nakamata na lang daw siya, nalimpungatan daw, kalit na daw nga aduna siya nadungog nga tingog gikan sa taas. Niingon daw sa iya nga patya imong papa. Kay gawas sa iyang papa, nga po daw po'y laing babayi, nga angay patyon, aron kuno, mauman na daw ang problema sa nasod Pilipinas. Kay lagig, no, kagahapon, nakita na sa otoridad,
ang kabahin sa ulo sa amahan nga giputlan og ulo sa iyang anak. Nga mao lagi na dito ni nahitabo, no, ingon man dito ni nakaplagan ang gigulgol nga ulo sa usa ka punong confess pond sa Purok 1A-Gapas, Barangay Madaom, Tagum City, Davao del Norte. Gani sa nihimong hulagway ha, nga makita ang ilong, lakit nga ang dalunggan ug laing bahin sa ulo ni ini ang wala na. Kay ang utok usab nakita na, excuse me sa nagakaon karon. Kagahapon nakita na usab ang utok sa maong nga amahan. No, ingon man ni ini nga biktima, diin gani nga ang kasing-kasing kay nung duman ni adtong milabay nga adlong Domingo aton sa pagbuhat sa suspetsado sa maong krimen, gisabit ang kasing-kasing sa biktima ngadto sa punuan nga nahimutang gawas sa ilahang nga panimalay. Gani say usab sa kuan atag iya sa yuta diin na nakaplagan, no, ang tawag nini ang ulo nini nga biktima gibutyag nga dihang miabot na daw ang pipila ka mga kabanay sa biktima. Porsigido gyud sila nga tawag niini nga pasakaan og kaso ang suspetsado. Kay sumala usab sa nakakita sa mga pangitabo nga ilaha gyud daw nga kuan nakita gani, no, ang uban niini dali-dali pag nga nanagan kay ang suspect humaniya buhat sa krimen, migawas pa ni silang panimalay, nagdala og hinagiban kay nanghadlok ang uban kay basin sila daw ang isunod nga ihawon sa maong suspetsado. Gikatawo usab nga aduna daw ni problema sa pangisip ang suspect apan kani nga maong lugara. Gikatawo usab nga adunay mga pipilang ka mga aktibidad dinia sa pagpayuhot ug pagpamaligya og ilegal nga droga. Nga karon padayon pang ginapaabot ang resulta sa otoridad kung kanibang nga maong suspect nagpabuang-buang rani aron nga di mapriso gumikan kay basin masakpan nga nagapayuhot gud ni siyag ilegal nga droga. Nahibalan usab kagahapon sa nahimo natong pagpanubay nga gilubong na ang biktima gumikan kini siya usa ni siya ka brother sister ingon man, no, nga kabahin ni siya rather sa Muslim community nga mo lagi na sa nahimo nilang naandan pag nakabsa na kinabuhi diretso nga ihatod ngadto sa ulay nga kapahulayan na usab ni ini. Nasayran sad nga ang suspect ug ang biktima kadjut pa lamang nga nag-uban, no, unya bulag na sa asawa ang maong nga biktima. So sa karon ang mga pipila ka mga bahin sa lawas nga gitagod-tagod sa suspect padayon usab nga ginapangita sa otoridad. Samtang lakbitan usab lang nato kadali gumikan kay gipaklaro sa Davao City Police Office nga walay tulis nga nahitabo. So kuha ini sa gideklara sa usa ka balot vendor sa Agdawd ni atong milabay nga adlaw kay nahibal-an di ay nga siya ra poy mismong midunggab sa iyang kaugalingon gamit ang usa ka blade kay nahibal-an nga nahadlok siya, nga mo explain sa amo niya nga nag-iya ni ini nga balot nga iyang ginabaligya gumikan kulang ang halin kay naisayran sab kani nga balot vendor una niyang gideklara nga gitulis siya nga pagka magikabalakan sa mga otoridad nga gikabalakan sab sa kadaghanan nga mo lagi na nga dali-dali usab nilang gisuta apan dili tinuod nga walay tulis nga ingon man dili tinuod, no, nga adunay tulis nga nahitabo. So kuha ini sa gibutyag sa mga balot vendor nga mo lagi na gikatakdang pasakaan ni uga kaso nga perjury gumikan sa pagpakatag ni iniga mali na usab nga mga impormasyon. Bombo Radio Philippines Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kadang hugna sa mga balita atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinaagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Dari Baguio, Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mayong buntag kanatong tanan o nalakas sa panahon sa among dakbayan gikan gabi hangtod ning buntaga wala mi nakasinati og pag-ulan o laumanamo nga unya o ning adlaw nindot ang among lakas sa panahon diri sa General Santos. Sa katulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, sumpay lang ni adtong polis nga gialigar nga nang lugos og usa ka batan-ong babayi tungod kay gipatawag kagahapong adlaw sa PRO 12 ang tanang Chief of Police sa Jensen. Pagpangulo usab ni Police Colonel Nico Miri Solaybar Jr. ang among City Director sa GCPO
human sa nitabong pagreklamo ni atong usa ka batanong babaye nga siya gilogo sa usa ka pulis. Gani sa nakuha nga impormasyon sa Bombo Radio Jinsan, lakip sa gipatawag usab ang investigador sa Women's Children Protection Desk sa Pinatoy Police Station na kundin midangop ang biktima para i-report ang gihimo nga papangabuso ngadto kaniya sa usa ka pulis. Nga nabalaan po, nagipilawom na po sa protective custody ang pulis nga gireklamo human nga wala nakakuha o wala gihimo ang dinalian niya aksyon. Pauto nga midangop ang biktima sa Bombo Radio o gisaysay ang tanan nga mga pangitabo. Nalukad kining tanan sa diyang namista kining biktima dito napita sa Barangay Bula datong Enero 15 o niya kauban sa biktima yung mga higala sa diyang human nagpaniod to pauli na unta siya. Ingon sa mga kauban niya, di sa tamo uli kay mag-inom sa ta. Anton nga nahimamat kining pulis, dito nakadungan nila. O niya, ingon sa pulis nga, ako dalay hatod nimo inday. Hatod ta kasi yung balay, amo to gipaangkas sa pulis. Ana sambit na biktima o niya pag-angkas, abi gihatod sa balay, gilibot-libot sa sentrong bahay sa Mundak Bayan, tinangitagim na lang kay mag-inom palagi daw. Ni ubad babae. Tadiya nainom na o nahubog na o nakainom na, dito lagi dala sa pulis sayang banghaw sa likod anang TEU na mo o likod anang Station 1. Tapos din dito matod pa pagmata sa babae, sumala pa niya nga murag kuan na mabatsagan niya ang halok-halok sa pulis, gikan sa aping, paadto sa liog, paadto sa dughan, paadto sa ubos. Namo tinabatsagan niya, yung ipangutana, paano mo nabalaan niya gilabtan ka? Murag lae manggod sir, murag sakit manggod. Sakit lang yung ilalom, ang yung kining private parts, no? O ito nga, away pagduha-duha, gi-kuan na yun, di-action ng kinisampit nga polis. Kagapong adlaw, ang tanang polis nga nagtiner sa likod anang banghouse, kinitabuan, gipalayas na tong mga polis nga wala ma-assign diha. Kinitabo manggod, gana nga banghouse para sa mga polis diha sa Traffic Enforcement Unit o sa Presinto 1 nga diha na-assign. Pero may mga polis mo nga na-assign sa bang presinto o nya diha gyapon ang tiner. So kato mga wala diha, gipalayas na to ug ang dapat mo tiner diha kato mga nag-duty sa TEO ug sa Pindaton Police Station. Napagawas og kamanduan kagapon si Police Lieutenant Colonel Oliver Pauya nga amo tiner diha kato mga pulis nga on duty sa TEO ug sa Pindaton Police Station. Katong uban niya nakagawas na nasa sa presinto, kinahanglan na mulayas. Kaya kung di na pag-ayo sa mga kapulisan, kinigihimo sa usa ka pulis tungod kay dili kini trabaho sa pulis. Kundi ang trabaho sa pulis, maumatod pa ang pagpanalipod sa katilingban, protektahan ang mga taxpayers o dili amongan sama sa gimo aning usa ka tigpatuman sa balaod. So gipaniguro sa GCPO nga dili itolerate, dili konsente kini mga insidente Bombo Radio Philippines Mindanao area. Mao ni katong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection ipasa ta ikaw-4 dito sa Bombo Radio Botuan, pilagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Loy Aguilar sa Bombo Radio Jansan sa amo ang lakat panahon diri sa amo dakbayas Butuan karon mga rasa. Wa kami kasinati og guwan og karon taon dan bungihotan na ang pagbilisyo ni haring adlaw. Detalye sa ikaw-4 kaugna sa Bombo Reports Mindanao Connection. Dahil barangay panabayan sa mga otoridad, partikular sa may Bureau of Fire Protection, ang kinatibok ang damyos, kinatibok sunog gagabon, bandang alas 4:05. Ang atak na sa hapon sa may Porok 3. Villanueva Extinction, barangay Tangdansura, ng among siyudad sa Butuan. Kansa nahitabo among sunog, gikan sa panimalay nga palagahan sa usa ka Ray o Darby Trakenya. Di na padayon pang gisuta sa kabumbiruhan ang inungdan sa pag-ulbos kayo. Dani sa eksklusibong paginabi ni Sibiyang ibutiang ni Kagawad Joel Dukduk Senior na walay naangol og ingon man nagkalas nga kinabuhi atol sa maong sunog. Dugang panini nga adunay nagtrabaho sa maong balay o gidudahan ang pag-welding ang inungdan sa maong pagsilaab kayo og tungod sa daling pagresponde sa Bureau of Protection kon BP wara kini mi kailap sa kasikbit nga mga dapit og panimalay lagib na establishmento sa nasangpit nga area. Samtang dugang pa Bombo Radio Mindanao sa mga balita nga among nahipos diri maghimo og manifesto ang mga religious leaders kalabot na
nining sex education bill nga giduso diha sa Senado ay labi na ni Senador Risa Hontiveros. Nasairan nga ang grupo sa mga reliyoso nga mag-uban o nga supak nini nga labi na kay makumparaman na nini ang mga kabataan sa nakalabay mga kapanahonan diyang wapag itudlo ang sex education. Apa nagdako sila nga maayo o nga ingon man adunay moral o values. So kuhay matod pagkaron nga pagani gitudlo sa mga kabataan, expose na kini sa laway nga talan-awon diha sa social media. Inungdan nga dili matod patumag ining giduso nga sex education o sex education bill adi ang dapita sa Senado karon panahon na pagpanguna ni Senadora Risa Hontiveros. Mao ning paglaro ni Pastor Ronil Abindanyo sa Shepherd Community ning among dapita. Wala, Bombo Radio Mindanao ang ikaupat nga hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. This time atong ipalabyo katong signals Bombo Radio Coronadal pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Baratsan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Paspanyempos na ko yan sa Coronadal karong buntag sa Martes, 21 sa bulan sa Enero 2025. Awan na mo ang gawanangan, ug wala po natala kapag ulan, 12 oras sa mo ang dakbayan. Porog na sa ikalimang hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Para sa gyapon ang inihimong investigasyon sa karon na kabombo sa otoridad o barangay sa barangay San Jose, Coronadal City, human. Gabi mga kabombo around 6:55 sa gabi na ay usa ka hana nga pagpang-abdak dinhi sa amo ang dakbayan, particularmente na sa Barrio 5, Barangay San Jose. Sumala pa og ang salarin mga kabombo usa iya ka van, sumala pa nga duwa gray o color gray. Kay ti sa social media nagtrending rapod kining usa iya ka insidente sa Midsayap nga naay usa ka giabdak og hana kun tani nga kuan sa iyahang kidney unya gi halidra kay medyo may edad na og gibilin na lang sa igad sandalan og gibayan sa mga abductors. Unya dinhiya sa among area na-report po actually karong buntag ni interview nato nagigsulanan naton si Kapitan Danilo Simtim sa barangay San Jose, Coronadal City, confirming the attempt abduction og isa iya ka 11 anyos nga bata. Sumala pa Kapitan Simtim sa paghinabi sa Bombo Radio Coronadal. Gabi na ay nagalakaw nga mag-iloy. Unya mga kabombo, kalitra man ihunong ang usa ka gray nga van og walay plaka. Unya gi-attempt sumala pa nga butungon kining 11 years old nga bata. Kay naay presensya sa ginikanan, wala makuha ang 11 years old na bata og nagpadulong ang maong van kay lagi wala man may ginaog, wala man may gisakay ang van sa maong area. Natingala pud sila. Unya kalitra man mihalin among gray nga van nga wala plate number padulong sa bahin sang Sultan Kudarat, lakip na sa bahin sa Banwa sa Lutayan kay adjacent municipality man gyud ning Lutayan sa Coronadal. Kung asa karon padayon ng investigasyon og nagpadugang na deploy ang pila ka mga barangay sa Muade, Barangay Esperanza, Barangay Taplan, Barangay San Jose o Barangay Rotonda kung asa maoy dalan pod gisudlan sang van nga duha gray. So padayon sa gyapon investigasyon sa karon sa otoridad sa maong van kay nakitaan lagi sa palabilya ning van nga miagi pod nga walay plaka. So padayon na palinton karon og pahimangno ni Kapitan Simtim og syempre si Kapitan Di Maala sa Barangay Rotonda nga maging vigilante og maghalong pod sa mga kabataan karon kay naalagi presensya na sa amo ang syudad sang duha gray nga van nga sumala pa allegedly maoy nagapang-abduct sang mga tawo aron kuan sang kidney nga mangin ila biktima. Mao kanang naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinay kang Bombo Lawrence Heralde.
Bombo Radyo Mindanao, mao ka na itong mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connections adlaw karon nga Martes, Enero 21, tuig 2025. Ato nakauban sa Bombo Radyo Davao si Bombo Danica Baguio, sa Bombo Radyo Jensan si Bombo Louie Aguilar, sa Bombo Radyo Butuan si Bombo Benji Barasan, sa Bombo Radyo Coronadal si Bombo Donald Pitugo. Gikan diri sa Bombo Radyo Cagayan de Oro ko si Bombo Lawrence Heralde, kaming tanan mo ingon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo.